Balik na mga kapuso din sa GMA Regional TV Live. Nasayod ba mo mga kapuso nga karong panahon sa ECQ dunay gikahiligan ang mga sugbuanon sa social media karong bag-o daw sa nahibalik ta sa kaniadto nga pamaagi sa trade and commerce kundiin nabalik kini gitawag nga barter o exchange of goods apan karon sa baguhay na kini nga pamaagi pinaagi sa social media. Kini gitawag karon nga nakahiligan na gyud sa kadaghanan Cebu barter community nga naumol dinhi sa ato. Karong buntaga makauban nato ang nagpasiugda niini usa sa mga administrators ning maong community magpakisayod ta kabahin ning maong sistema sa social media. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo Sir Bong Abela. Maayong buntag sa imo o maayong buntag po sa tanan. Good morning Sir Bong. Hatagi mig ideya giunsa man ninyo pagka-umol ining konsepto sa Cebu barter community? Alright. Actually nagsugod gyud ni siya Nick no kay ganahan mi na makatabang kung unsaon pag-arrest sa kahadlok, anxiety o hopelessness sa mga tao. So we were thinking how can we do something like a creative platform na dili ma-compromise ang safety, dili ma-compromise ang kanang mga social distancing and yet na-enjoy gihapon nila no. So that's why we were able to come up with this Cebu barter community. Ang among pinaka-objective na ma-activate ang kanang heart or kasing-kasing na mag-share o ma-activate pod ang makakonect, makaila-ila gihapon sa kada usa o maka-build og community. Sa pagsugod ninyo ni Sir, ang inyong mga of course mga clients or mga tao willing sila makig-barter sa ilang mga items, mga pre-loved items in exchange of, di ba sir, mga relief goods or pwede nilang matabang sa mga nanginahanglan karong panahon sa COVID-19? Amazingly, so we never expected na kanang mag-grow og ing ana actually no ang exchange kay naalay usa I think na nagsugod na ganahan siya na i-barter ang iyang sapatos sa bugas para ipanghatag sa mga foreigner and then after ni ana po ni follow na ang iyang butang para i-exchange sa kanang mga bata na naay cancer until na ni-grow siya. So nindot kaayo ang spirit nga kanang ni-grow gyud og ni-expand. Kanang wala mi nag-expect na ing ana ang response. And then so kanang mao nang among mga team members kami sa among group mag-duty mi kung kinsa ang mo approve sa kanang nagganahan na mo join kinsa ang mutanaw sa mga posting amo ni monitor na walay bastos na kanang exchange of words and then wala poy kanang unsa di kanang away na mga mahitabo kay community positivity ra gyud ang among ganahan pass on to each other. But you're trying to promote your transparency kay understand nga dapat ang mga offer pod sa mga willing mo take sa item adto ra pod nila i-post bali or i-comment sa thread mismo sa tao nga nag-offer nini. Kay number one, mauto na kanang aside I think sa goods na i-exchange, we're actually activating here kanang the value of respect and honoring and transparency. Unsay murag mga talag saon sir kay we understand doon na uban nga mi offer for barter sa ilang mga real property. Doon nagali kunoy isla sir. How true is this? It's really, we thought all the while they're just flexing their muscle no or showing off. But when we validated it kay kuan gyud sila ni connect sila namo tinuod gyud kay I think naa gyud ay kanang practice in one of the place sa kanang sa site sa Mindanao na pwede nila ikuha ng ilang mga property no and it's true, it's really true naapoy usa na we were thinking na base nagbinuang lang tinuod gyud di ay naganahan niya i-barter ang iyang house and lot for a farm, possible farm, kay ganahan na siya na mag-farming after pandemic. So way of saying na pwede na naay mga na-change na mga perspective because of this season. Naganahan na silang i-simplify nilang ang ilang kinabuhi. And then kanina, siya usa ka very remarkable, naay usa na very expensive earring. We're talking here of a branded earring na would cost hundreds and hundreds of thousands. But na ang iyang barter is 5 sacks of rice. Kaya katudi ay ganahan siya na banghatag to the frontliners. So amazing gani ang heart to share. There was also one poster nga which struck me nga
mother ni siya in exchange sa iyang gi-offer nga item mura man tog lingkuranan para sa bata. Wa may ma-offer tong ning accept ang murag serbisyo na lang sa iyang father nagpintal or murag nag-repair ba to sa ilang gate. So pwede sab sir services bale in exchange of other Yes, goods. we also yes, Nick. We also mudawat sad mi og kanang services. In fact, naiuba na kanang ang ilang talent is kanang food photo shoot or those na mga startup mga ganahan in exchange na kung pwede food ang ihatag sa ila, sila ang mo take sa picture. Naapay uban na ganahan mo develop sa kanang mga website, maupod ang ilang gi-exchange. Naapoy uba na ang iyang gi-offer tutorial, online tutorial sa mga bata. So nindot kayo, no? Murag na-activate gani ang dagan kag ma-discover along ways imong kaugalingon po. Unsa may mga on that note, unsa may mga na-discover ani mo sa mga sugbuanon sukad nga midako ni atong barter community? Nakita nato na number one na naagyod once na kanang matrigger lang nimo ang heart to share, ganahan po sila mutabang. Nakita nimo gyud ang community, nindot ang community sa mga Subuanon, no, na kanang they would really want to build each other. Message nimo sir sa mga tao, I understand nagkadako man gyud ning atong komunidad, daghan sad siguro ang mas mo invite pa sa ilang mga friends para ma-appeal ani atong community basig doon na kay gustong i-share o ipaambit sa atong mga tao. I hope na magpadayon ta to build each other, build the community. Construction, dili distraction. So way also kung kanang be responsible also na kanang ang mga words, dili lang kay outside of the goods, pati ang words, ang mga comment, I hope na kanang it's there to build, dili kay kanang to attack or to make a comment na unnecessary. So it can be a beautiful world after all. All right, very well said. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga Sir Bong Abela gikan sa Cebu Barter Community. Thank you po, Nico.